Good! Good evening mga kabaro, no? Sa pagkaroon mga kabaro, no? Bago na po nabot sa balay. O, si Mrs. mga kabaro. Nanghagit. Unsang klase nga nanghagit. Ato po tanon kung unsan yung hagit ang inyong gusto. May tabo? Hagit sa kaon o hagit sa... Ato po tanon mga kabaro, no? Kaon ni main. Unsang hagit yung gusto? Kaon. Ha? Main unsay adlaw ron? Adlong Martes karon main. Unsa pizza? Pizza 11. Unsa ba ka main? Ako may pagkutanon. Wala mo kabalo. Ako asawa makbaro no, wala ka balo sa pizza. Sato pa. Ako bright ko. Patay na himo makbaro no. Gigiyahan tagin sakto nga. Sa yung main. Ay, main. Wala ka balo kung sa pizza karon. Kupul may makabaro no. Bantog ra. Kupul short eh ang banat makbaro no. Ya, kumusta maruan lawa main? Ha! Grabe ang masawa mga kabaro. Seryoso kasi ang himo. Takabalo mga kabaro. Kung sa yung himo. Nga. Giuhawon ta. Yung tubig mga kabaro. Huh! Oops! Kagahi. Muna gusto sa kong asawa mga kabaro. Full. Nabugnawan mga kabaro. Nabugnawan akong utok mga kabaro kasi kainom kong tubig bugnaw. Yan mga kabaro, no, balik lang no. In 5, 4, 3, 2. Mga kabaro, padulong yung mga animations mga kabaro, no. Hindi lang maklaro, no. Pakitod na mo sa dalan mga kabaro, May, kagunit, may. Kupul dalan, may na. Ano ba? Iba man. May dalan mga kabaro, no. Tang. Tungkol sa kalubak mga kabaro. Really? Doon na rin sa mga kabaro. Dili na rin sa Madina Playa, no? Luyo sa Flying B. Flying B. May gas di ay. Ha? PBB Farmhouse. Hindi mga kabaro. Mo niyang dalan. So nakalamay dili mga kabaro. Lagi ang pagkao. Oops. Og ting ulan mga kabaro, pero tigyung lapuka, pero karon mga kabaro, dili man ulan. Pero lapok gyapon. Munya kalami diri mga kabaro, no. Munya mga kabaro. Balik lang yung mga kabaro, no. Right. Munya mga kabaro, no. Nangabot na yung mga kabaro, no. Kabaro. Muning area mga kabaro. Woy. Dolo ka ni sa mga kabaro, no. Na diha may gas sa tubangan, dito sa tubangan kabaro, no. Yang luyo na may gas balay na mo. Kabaro no, kabaro namin nangaon din, no. Og diri sa PBB Farmhouse. Yung sa'yo masulti niyo main. Yung wala pa waiter, wala. Wala masulti akong asawa. Baro no tungod kay siguro kay gutom na no. Kaya kung sa'yo oras main. Oras. Hoy! Alas 8 na baro no. Kung pagkaroon. Wow. Ano ba? Siguro. Pero dyan. Ano yung baro? Uy! Sudulo ni magbaro niya lapok pero daghag mga on. Pamunta na magbaro anong sudulo? Ha? Advance og oras. Abi kog advance mag-isip. Kaya magbaro no nagpaabot si. Oy, akong higala nga waiter magbaro no. Unsa may ikadalit nimo magbaro nga atong suda atong orderon. Nya magbaro no bisag sulunon kay diri nya lapok nya batsi kayo ang dalan pero tungod sa kamaayo ni kabaro nga waiter no. Katong kuan nila. Tanaw na to magbaro no kung sa atong orderon. Uy, baliktad. Nay beef nachos. Tagay mi og isa la. Isa ka nachos sir. Oh, unsay mo main? Ako lang order o ikaw lang? Ikaw lang? Sige. Kanon lang iya ha. Unsay mo ba? Ikaw pili. Pero ikaw pili. Nya magbaro no as pagkaron. Kuan lang. Katong kuan barbecue gani. Ay barbecue na mo, Loy. Oh, katong 160 to no? Pork barbecue. Oh, for barbecue og upat ka rice. Og unsa pa main? Kana lang, kay mo muna akong kuan. Lamayan ko. Lamian siya magbaro no nya og sa magbaro Mountain Dew.
Yeah, magbaro no. Sa Ilang mo din dyan. pagkatagay lang may duha. No, tagsami no. Ay lang, isa lang. Ay, isa lang daw. Okay. Oh, isa lang daw kayo, di daw siya Tubig makuha. lang, tubig. Yeah. Daghang salamat no. Eh, repeat ako na. Isa ka nachos, saka barbecue nga pork, upat ka rice, ug isa ka mo. Oh, sige sige, salamat kayo ah. Nya magbaro no, ang kasagaran na mo dring dine in ni Mrs. Unlimited. Pa karon di ay kung working days mga kabaro no, Monday to Friday. Order sila pero sa Sabado Domingo mga kabaro no, kanang diha nga area. Buffet. Ilang buffet din mga kabaro? Monday, kuwan sila, close. Close sila Monday. Kaya diri man tagabi no. Pagkaroon mga kabaro, no, ilibot mo kadali no sa area no. Di na lang mga kabaro, amo lang ipakita no. Mo na yung area mga kabaro. Oh. Nasa ni banda dali mga kabaro, pero sa pagkakaroon wala. Kung naay buffet mga kabaro no sa Sabado Domingo, naay banda. Ha? Last time nato yung banda. Last time mga kabaro no, naay banda. Nya kabaro no, balik lang mi nya, mo-update lang mi kung nanaa mo order mga kabaro. Right mga kabaro. Nya mga kabaro no, ang una na abot sa muang order mga kabaro kini na nachos, na french fries. Beef ni mga kabaro no. Beef ang sabi ng jeep. Nya mga kabaro no, mga on sabi mga kabaro no. At mga on sabi mga kabaro no. Nya mga kabaro no, ang among order mga kabaro barbecue lang nga pork mga kabaro no, nya kini mga kabaro nachos nya rice. Nya mga kabaro no, mga on sabi ng misis mga kabaro no. Yung mga kabaro no, nakatulong ako kay steak mga kabaro no, pero bitin dagkuan man gud sila hang barbecue mga kabaro. Mga kabaro, dagku kayo siya nya, bulky kayo ba ang rice lang kabaro, ang isa ka order mga kabaro. Mabusog na ka mga kabaro no nya. Wala pa minachos mga kabaro. Wala pa na hurote kining tibok plato mga kabaro. Ila jung gipuno kay no. Yung mga kabaro no, padayon na mi kaon na kabaro, update na mi. Sa pagkakaroon mga kabaro no, hapit na natin pagkaon mga kabaro pero sayo sa mga kabaro no, kaya bulag busog na gid sa mga kabaro. Tungod sa bulky sa rice niya, dagko kayong hiwa mga kabaro no. Hiwid-hiwid sa mga kabaro no. Nya mga kabaro no, padayon tagkaon. Nya mga kabaro no, nahuman ako kaon sa kuang rice o barbecue mga kabaro no. Si misis na lang niya karon mga kabaro. Tirahon ako niya mga kabaro no. Nachos with french fries. Nya kabaro no. Balik ko. Nya mga kabaro no, human ako kaon. Si misis wala pa mga kabaro. Ako human ako mga kabaro kay pas mo yung kaon. Pagkaroon mga kabaro no, napay nabilin nga nachos o barbecue o rice. Nya mga kabaro no, si misis ni order og duha ka tropicana. Punta na ako mga kabaro, right? Mountain Dew. Woo! Kami. Nya kabaro no, mo-update lang mi kung maabot pa bimi sa mong padtuan karon mga kabaro no, nga dako na makintag ko mga kabaro. Mura siya og kaulanon. Taligsik naman no. Purag taligsik na mga kabaro no, kaya mong napahimutangan walay atop mga kabaro no, kundi kini lang punuan sa mangga. Nya. Di mga kabaro. Sana nakabutang hindi kami stick to one. Kasi we are open to everyone. Tagas ang mga hugot na dito mga kabaro Tagalog na ko ha. Tagas ang mga hugot. Nga mga kabaro no, ato ning pag-asusiho ni ug unsa pa ning mga naa diri mga kabaro no. Excited ko magbasa-basa mga kabaro no. Nalo kabaro. Oy. Ay mga kabaro. Nya diri mga kabaro. Oh. Love at first bite sa sisig. Mga hugot diri sa PBB Farmhouse mga kabaro no. Sapa ni? Dili ko pritis para tilawan lang ko nimo ha.
tagas mga kabaro ba. Ano yung mga kabaro ang gusto na ko no. Dool na kayo ni sa mong balay mga kabaro no. Kung among balay na diha sa may gas, luyuan ang may gas mga kabaro, amuan na no. Luyuan ang may gas, amuan na. Ya karon, unsa pa ni? Diet man unta ko, pero next time na lang ha. Tinuod na mga kabaro no. Mapadiet unta ka pero next time na lang tungod sa kalamig sa pagkaon diri mga kabaro no. Nya. Mga kabaro no. Si Mrs. nagpadayon og kaon. Ha. Nya Mrs. Musta man? Okay na. Okay ra. Lamit. Hapit na nahurot mga kabaro no. Yes, pag nakita na ko mga kabaro no, bisag sudlunon kay niya lapok mga kabaro no. Pero tindaghanag bangaon mga kabaro. Pangutanag nga no. Tungod sa kalami sa pagkaon mga kabaro no. Bis paglapok kayo batsi kayo mga kabaro pero tungod kay lami ang pagkaon ha. Mapasulong jud ka mga kabaro og magpaingon ka og mawala akong diet ugma na lang. Yee! Balik lang mga kabaro no, update lang mi no. Nya mga kabaro no, namalhin mi mga kabaro kay ulan dito mga kabaro no, natuluan mi karon namin diri mga kabaro. Nya mga kabaro no, burag padung gid mi, gamay lang ta mo gikaon mga kabaro, hapit na nahurot apan nagulan mga kabaro, mo to namalhin mi no nya. Nagpabot pa ni may buundang mga kabaro, kaya naman di ko gusto mabasa mga kabaro no, kay gikan ko og gikan ko na ning kamot mga kabaro no, ngitag piso. So pagkakaroon, oy. Nya mga kabaro no, mo update lang yung mga kabaro no.